Baboy mo rakot sunod sa steak kasi sige. Kiabaw ikita ganit ko kiabaw dadon. Ano kuan na po. Ni ako gusto nga kina sa aso buhok. Ana ba? Liba ka na may kinaing anak. To arang ice cream dito. Bungdal man ang siguro. Bungdal ba yung gipabunalan ako ni baboy? Kana, butanganan sa ice cream, ana, unya tahop na adiha. Biskuit balata, kadang naaman diha. Hapit na lang maghunyog, magberte. Amura ini, ako rin, mukhaon anak nga dito kagamay. Parat-parat, kay batin wa matunaw ang asin. Kapya mo na yung noong kong lubag, kung kayo nung talingan mo na. Ako'y nadungog na balita ba, nga naa daw ko yung doktor sa bintana nga nasakit na COVID. Yung kung sa may mailan nato, anaog na ana na siya, na mag-ubo, umuubo siya, matakda nagdugtag, aridiris ako kay Blaparo, dahil ako na diretso, diba, paka doon na siya, Blaparo. Aridiris, kay na, kamatado niya padulong. Gakson mo ka na, gakson mo ka. O gakson ko niya, patay na siya, tuslok ako na niya, bataan ang gakson ko niya. Okay, manakod lagi na siya. Ano lang ipagtakot-takot diri sa ko? Akay, blakom lang kapag buta ng imong mata bago makain ako nga. Ikaw ko bigay, ikaw hinlok to. Lapang gad. Lapang ka, bigay lang nako sa nanay. Bagod ba na ako ng iyang ulo? Okay, na problema karon. May maabot to diri karon. Na, maabot siya diri. Kasab ila kay ning gawas siya sa ospital nganong ning gawas. Ngano ning gawas ka man dito? Ngano man dayo goy magduaw nimo kay na safety man ka nga tabalan maka. Unya di ayo kanang maayo ka na. Daghan naman magduaw nimo. Di atay ka man di manakod ka di. Laparo diri. Laparo diri yung nga magkabiro ka man goy magduaw nimo. Nga ini kaayo nimo na ana may maduaw. Manakod lang kag buanga ka di. Tudto pa kadayon ka. Maayon ka na, nang wala na yun ay COVID. Napungot na yun ko ang COVID karon kay ingon mo extend na po 30, ito kang matay. Katong tigawang man na mo nila kaingon na hinawat po ang tanang adili ma. Dugay po ang tanang mo walang COVID kay nakadawat yung size meal. Maayon man siya kay nakadawat man yung size meal. Ang kami itaw, tagsa na lang may mamayilok. Kalamit lagi, napan tigawang ko ro, kalamit lagi, naparoon lagi dayon na ako ba. Kaya nga na ingon siya nga dilikon. Munang ako, dili ko ganahan yung ganaay COVID. Bahala na. Kay kadaghan pangitaan ba? Bahala, di ko makadawat ang size meal kay makagawat ko. Pananglitan karon unsaon ako. Wala na po kaong-kaong na ginamos. Kay di naman ko makatog manikay. Kay di man makakuan. Dili man makalusot dito ang mga senior citizen. Tagsa na lang ko mamilo karon. Di adirin ko lang sa pansyon sigigigda. Magmabot to diri tong abot to diri lang. Maabot lang to diri nang naay COVID ka di ba? Ay, likit ko dyan. Pinto ko na ginato, mag-andam lang. Mag-andam lagi doon kong dos morros na. Kanang naay ko yung dako nga. uluwaan man kanila, ubuhan kaniya. Anong saan, maobhan ko, magtakod na. Oh, matakdan ka. Naman yung patsong ko na, bugyan ka nung mapatay na natin, hindi na magkatakod. Bugnalan ko ng tobo. Yan na diri-diri kayo. Hindi na nagkamatay niya, namuban na si mga COVID. Magpatambal naman ko, balang way mo doon ako. Kwanto ko sa hospital, balang way mo doon, basta ayawan ko. Sago ng kanta, isang sigitingon magandang bilat. Kung silang tatatik patugtugan na. Magandang bilat, man na, ingan magandang bilat. Magandang bilat nga, bilat man, magandang bilat. Sa'yo, di galon ba? Kanang buka nga. Ha? Unya karon dili gay mo ba ang puspos ko ning galon ninong kay wa may sunod ingon man kasunod oh. Sulan ni ako na. Sudan ni. Iya bo dito planggana na. Tunok na, muagas. Daghan akong natrabaho aning bungtaga. Kapon na nga tuog pa mo. Unsa man nga pagkatuogan na naginawa pa ka tanawa isa ninyo. Kay magkuha akong balsamar. Kaya ako'y balsamar. Kay mabahok na. Maabtan tagabaho. Dali ba niyo? Ayaw, usapa. Dali ba niyo? Lain na si Lola Maria, dili usapon. Ayaw pa pasapa. Nababaan ka borot. Dali gagi. Dali ba niyo? Sabi ba ni? Dali gagi. Dali ba niyo? Sabi ba ni? Sabi ba niyo?
Sangat gagi. Sabi ba ni? Oh. Sangat gagi. Giusap niya la. Eh, bakit pa ka? Sabi ba ni? Silupin. Sangat gagi. Babay, sabuturan kita. Babay, kukit ko. Sangat gagi. Sangat gagi. Oh, sige pa. Kutob si Sangat gagi. Sangat gagi. Oh, jaring. Tawag sila labihan. Oh. Sabi ba ni? A few moments later. Kamusta ka? Nakalito ka? Ya, kay. Hunong manak ba? Unday isulti ato. O no? Unday isulti ato. Pag gumanag ang pagkaon. Mabisa na eh.